Sunog miulbo sa barangay Banilad kaganang buntag ingong defective hose sa LPG tank ang hinundan sa mong sunog. Si Chona Carrion sa report. Alas 10:48 sa buntag miulbo ang sunog sa Tube ICTU Lower Sampaguita, Barangay Banilad, Dakbayan sa Mandawi. Daling nakakatap ang kayo kay nagsikit-sikit ang mga panimay nga kasagaran ginama sa light materials. Nakatampo usab ang kakusog sa hangin at sa pag-ulbo sa kayo. Mga gagmayng fire trucks lang ang makasud sa dapit, gumikan sa kahagipot sa dano kinahanglan pang sumpay-sumpayon ng fire hose. Ang ubang mga mulupyo nangunay pagsablig og binalding tubig. Samtang ang uban naghinakutay sa ilang mga gamit nga masalbar ug didto mipahiluna sa usa ka bakanting luna. Dali ra jud kay mi amo ra gyud importante nga mga dokumento, mga sinina bisag pila ra ka buk sinina ba mo ra jud ang kuan. Akong gagaw say nakadungog sa buto pero akong nabantayan mga tawo na sigpanagan. Na pila ka minuto mo to ni kuan naman ang aso. Sig aso nakadugay mag subaan sa kuan. Dugi pa man sa dang bumbiro ni kuan po ba mo to ni kuan na jud ang kayo. Padayon pang giimbestigar sa Bureau of Fire sa Dakbayan ang hinungdan sa sunog. Kini human giingong adunay depekto ang hose sa LPG tank kagigamit ni Rolando Mulato sa iyang pagluto maong mibuto kini. Ang panimay diin misugod ang kayo gipanag-iya ni Eduardo Mendez. Tulo ka mga panimay ang hingpit nga naugdaw samtang tulo ang partially burned. Nakontrolar ang sunog alas 11:35 sa buntag human gipaubos sa third alarm. Gibadabanang moabot og 1.2 million pesos ang gibili ni ining danyos. Samtang usa ang napaso sa mga insidente nga daling gitabang sa mga responders. Chona Carrion, Balitang Bisdak.